Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Diocese sa Osamis. Ingon man usab sa Diocese sa Pagadian. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako pong timbaya sa usa ka congratulations isi pag-welcome sa CBCP family ngadto sa bagong obispo si Most Reverend Glenn Corsiga nga taga Dumaguete ug giordinahan niadtong giordinan kagahapon, July 29, didto sa Diocese sa Dumaguete o gikonsagrar o giordinahan ni Arsobispo Julius Tunel sa Archdiocese sa Zamboanga. Si Archbishop Julius Tunel miadto gayod sa Dumaguete kay siya man ang mikonsagrar, mi-ordain sa bag-o nga obispo nga si Bishop Glenn Corsiga nga i-assign didto sa Diocese sa Ipil nga ang instalasyon pagabuhaton karong Agosto 14, 2025 alas 9 sa kabuntagon. Pero sa dili pa usab ni ana sa Agosto 13 mao-usab ang ordinasyon, konsagrasyon sa pagka-obispo ni Bishop-elect Ronald Anthony Timoner nga ordinahan pagka-obispo din ka sa Cathedral sa Pagadian sa Santo Niño Cathedral of the Diocese of Pagadian. Ang main consecrator mao kining inyong ubos nga alagad si Arsobispo Martin Sarmiento Humuad ug ang co-consecrators mao sila si Arsobispo Gilbert Garcera sa Archdiocese sa Lipa o si Arsobispo Rex Alarcon sa ang Arsobispo sa Caceres. Busa ako ngayon ang mga katawhan dina sa Diocese sa Pagadian, ang dina sa Zamboanga del Sur nga kun doon na sila panahon sa Agosto 13 moadto kita sa Cathedral sa ni Senyor Santo Niño dina sa Pagadian City. O ingon man usab, ako diyang pahasubo. Karong adlaw mao ang lubong ang funeral mass sa inahan ni Father Emmanuel Podjutan, ang kuraparoko dinha sa Bonifacio, ang iyang inahan mitaliwan niadtong Hulyo 21, 2025 sa mga alas 8:49 mitawag kanako si Padre Eman Podjutan kay kanang adlaw usab mao man ang among unang adlaw sa amo nga retreat. Salamat sa mga nagampo kanamo. Salamat kayo ninyo. Gikan kami sa Lunes sa Hulyo 21 hangtod sa Domingo sa Hulyo 26. Busa, salamat kayo sa inyong mga pag-ampo. Ako po di ay nga pasalamat sa ato nga mga tao nga mitabang kanamo labi na sa among pag-adto sa kapilinha dinha sa San Remigio, si Father Lindol o ingon man usab si Dondon, si Monsignor Go dinha sa Archdiocese sa Cebu. Salamat kayo ninyo. Ug labi po gyud akong pasalamat adto kang Bishop Emeritus Boy Bataclan, Bishop Emeritus Emilio Boy Bataclan, ang kanhing obispo sa Iligan, ug nahimo usab siya nga auxiliary bishop dina sa Archdiocese sa Cebu. Salamat kayo sa inyong pag-abi-abi. Salamat jud kaayo. O ako pong pasalamatan si Marian Humuad Dado nga miandam po namo sa among paniadto niadtong Domingo, Hulyo 26. O salamat kayo sa iyang pag-abi-abi kanamo, uban usab ni Inday Libeth, ni Cleope, o sa ako nga mga pag-umangkon sa tanan nga miduyog sa diha nga ang mga kaparian miadto sa mong balay niadtong Domingo. Mga 20 ka mga pari ang miadto niyanang adlaw sa Domingo. Pusa salamat kaayo sa mga makugihon nila ni
Zeni, huwag niyang mausab sa katabang ni Mary Ann. Sa salamat yun kaayo. Ang ato karong ebanghelyo nining adlawng Miyerkules, Hulyo 30, atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, ang gingarian sa langit sama sa usa ka bakandi nga gilubong didto sa usa ka uma, ug nahitabo nga hikalutan kini sa usa ka tawo. Apan iyang gilubong pag-usab, hilabihan niyang lipaya og tungod niini, milakaw siya og iyang gibaligya ang tanan niyang katigayunan, ug unya mibalik siya ug iyang gipalit ang uma. Ang gingarian sa langit sama usab sa usa ka negosyante nga nangitag maanindot nga mutya. Sa dihang nakakaplag siya usa ka mutya nga may talagsaong kaanindot, milakaw siya og gibaligya ang tanan niyang katigayunan ug unya gipalit ang maong mutya. Ebanghelyo sa tong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, una sa tanan, salamat kaayo sa inyong pag-ampo sa maanindot og mabungahon og maundanon nga retreat sa mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis. Bisan tuod kung dunay wala makaapil, labi na gayud si Father Emmanuel Pudyutan tungod kay ang iyang mama namatay man o ilubong karong adlaw Miyerkules, Hulyo 30 sa mga alas 9 sa buntag didto sa ang funeral mass didto sa St. Matthew Parish, Aluran, Misamis Occidental, alas 9 sa buntag. Ang ako usab nga ipahinumdom nga ang atong ebanghelyo karon gahisgot bahin sa gingharian sa Dios, o ang gingharian sa Dios gipakasama sa usa ka bahandi, ikaduha usab usa ka mutya. Pero una sa tanan, ang gingharian sa Dios kinahanglan gayud nga ato nga hatagan o dako nga pagtagad. Nga ang gingharian sa Dios kinahanglan nga ato yung pangitaon. Kinahanglan yun nga ikaw namati nako, nga ikaw mo sakripisyo gayon. Unya doon na kay gitawag og detachment o renunciation. Kanabitaw nga nangita ka gayod. Nangita ka gayod sa gingharian sa Dios. Ug sanglit nangita ka sa gingharian sa Dios, doon na ka gayoy ibuhaton nga sakripisyo. Doon na kay buhaton nga i-let go, detachment. Doon na kay buhaton nga kining renunciation. Usahay God, nga namang yun nga, ang gingharian sa Dios, doon naman tay gitawag og muhimog sakripisyo, muhimutag detachment, muhimutag renunciation. Tungod kay ang gingharian sa Dios usaman ka lugar. Ang gingharian sa Dios mo imuhatag ka nato og kining kalipay og sanglit usamang kini ka lugar din kita makaangkon sa kalipay. Kinahanglan yun nga unsay mobabag niini, kinahanglan yun nga ato yung isalikway. Maman bitaw nga ato yung ilitgo ang mga butang nga mobabag sa atong pagpangita sa gingharian sa Dios. Panalitan ron kining ikaw materialistic ka kaayo. Unya kining wala na ka maghuna-huna sa gingharian sa Dios. Sa panahon nga ikaw mausab ang imong kinabuhi, kinahanglan gayud nga imong yun nga ilitgo ang imong bahandi. Kada bitaw ang imong bang preoccupation, ang imong panguna-huna, ang imong gitrabaho, maura gayud ang bahandi, di yun na maayo. Nga naman, tungod kay ang imong priority in life, dili naman ang gingharian sa Dios. Ang imong priority sa kinabuhi, mo naman hinuon ang bahandi. Mao mga sa ato karon nga pagpamalandong sa gingharian sa Dios, ningon ko nga atong buhaton ang sakripisyo, atong buhaton nga dunatay detachment, ipasabot nga dunatay ihikling, dunatay dili nato ipatapot sa atong mga kasing-kasing, dunatay i-renounce, dunatay biyaan
Mo kini ang nakaimportante sa gingharian sa Dios. Kay kung ang imong priority mao ang imong bahandi, kung ang imong priority mao ang imong trato or uyab, ang imong girlfriend, kung ang imong bahandi, kung ang imong priority mao ang imong banay, di yun ka makaangkon sa gingharian sa Dios. Mao na nga nindot yun kaayo ang ato karong ebanghelyo. Ang atong ebanghelyo gahisgot bahin sa gingharian sa Dios. O ang gingharian sa Dios gitandi sa usa ka bahandi nga nakalutan dinha sa uma, ug ang ikaduha usa ka mutya. Duha day ka pamaagi diin gitandi ang gingharian sa Dios sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Ang una bahandi dinha sa uma, ang ikaduha ang mutya nga nakit-an niya o gusto niya nga iyang paliton. Kini bang una ba? Ditong bahandi diya sa uma. Tingali ang mao tingali nganong nakalutan man niya, nakakalot man siya sa bahandi. Tingali og treasure hunter ni nga kining sa iyang pagpangita og kining bahandi nakakalot gyud siya. Pero kini gihatag kini nga sumbanan kini kanang mura pagitandi nga ang maong bahandi susama og kalidad sa iya nga value sa gingharian sa Dios. Pero ako moingon nga taas yun og value, taas yun og presyo ang gingharian sa Dios. Dili man tingali sa laktod nga pagasulti sa akong kaugalingon, dili man tingali nato matandi sa mga butang nga yutan-on ang gingharian sa Dios. Kaya ang gingharian sa Dios iyaman sa Ginoo o walay makapuli sa presyo sa gingharian sa Dios. Pero sanglit kita mga tao man, ang atong ebanghelyo mihatag lamang og usa ka panig-ingnan nga ang gingharian sa Dios kung gusto kang mahibalo sa iyang quality, sa iyang kalidad, sa iyang presyo, gihatagan kita og usa ka istorya nga susama daw sa bahandi nga nakalutan dinha sa uma. Susama daw sa usa ka mutya nga diin ang usa ka negosyante nangita sa maanindot kaayo nga mutya. Pero sa ako nang gikaingon, ang bahandi sa Dios, ang gingharian sa Dios, dili nato ikatandi o dili nato mahatagan og parihas nga balor dinha sa mutya o dinha sa usa ka bahandi. Kay ang gingharian sa Dios iyaman sa Ginoo o mas dunay dakong balor kay ang pakig-uban sa Ginoo hangtod sa hangtod man. Ang bahandi mawala, ang mutya mawala usab, pero ang gingharian sa Dios magpabilin gyud. Mao nga importante kaayo nga magpasakop kita sa gingharian sa Dios. Unsaon man nga kita mamahimong sakop sa gingharian sa Dios, mao ra gayon nga tungpuy-an ang gugma. Ang gugma labaw na gayon ngadto sa Ginoo, di na nga tong gugma atong ipakita dinha sa atong pakighuy-huy, pakigtabang sa atong isig katawo. Ninibitaw sa presbiteryum, kung walay gugma, wala yung panaghiusa. Kung ang usa ka pari, pero gusto nga siya mo shine out, gusto nga siya mo sulbong, unya dili gud siya mamahimo nga apil sa pundok. Nga bang the desire to shine out, the desire that you are more than others, di yun na pwede. Kay sa akong nagikaingon nitong akong paghimo sa presbyterium, ang akong opening statement mao gayon nga if you feel you belong, then you do not go away. Kung ikaw nahaapil sa pundok, dili yung ka mangandoy
nga ikaw mubiya sa pundok. Kung ikaw nahiapil sa komunidad, sa mga kaparian, dili yun nimo talikdan ang pundok sa mga kaparian. Mao kini ang usa sa akong nahinumduman sa akong pamalandong panahon sa retreat didto sa family retreat house sa Redemptorist didto sa Lahog, sa Nibeli Hills, Lahog, Cebu City. Nga gihatagan, nagigiyahan kami ni Father Roland de la Rosa. Muna nga, salamat kayo usa to sa maanindot nga retreat nga akong natambungan. Usbon ko ang atong ebanghelyo gahisgot bahin sa gingharian sa Dios. O ako moingon nga ato gyud pangitaon ang gingharian sa Dios. Sa atong pagpangita sa gingharian sa Dios, kini naghatag kanato og pahinumdom nga kini usa ka sakripisyo, dunay buhaton nga detachment ug dunay po'y buhaton nga renunciation, nga aduna tay let go labi na gyud sa mga butang nga bahandi sa kalibutan, ang ato tingali nga kining ang atong trato or uyab nga maoy makababag sa atong paglakaw padulong sa gingharian sa Dios o ang ato bang pamilya. Ato gayud kini isalikway kay mas dako pa og balor ang gingharian sa Dios sa ato nga mga bahandi nining kalibutana. Mao nga nindot gyud kaayo nga ato gyud kining hinumduman nga karong adlaw gihisgutan ang bahin sa gingharian sa Dios o kita gipahinumduman nga mas pa ang balor, ang presyo sa gingharian sa Dios kaysa bahandi, mas pa ang balor sa gingharian sa Dios kaysa mutya, tungod kay ang gingharian sa Dios dili man matapos, ang gingharian sa Dios dili man malubad, ang gingharian sa Dios hangtod man sa kahangturan. Ug sa atong kinabuhi, kung kita mangandoy nga makig-uban sa Dios, ato gyung puy-an ang gugma. Kaya ang gugma iya sa Ginoo, ang gugma gikan sa Ginoo. Ug siya nga nahigugma, mohimo og mga butang aron siya makamhimo og mga maayo nga mga buhat diin iyang gipangit, iyang gihatag unsay angayan tungod kay iya manggihigugma ang iyang isig katawo. Ang gingharian sa Dios mamahimo lamang nga atong matilawan dinhi nining kalibutana kung kita adunay pagsinabtanay, adunay paghinigugmaay, adunay pagpinasayloay. Pero mao kini ang dinhi sa yuta, mao kini ang sinugdanan nato aron kita makatagamtam unsa ang tipik sa gingharian sa Dios. Pero ang kinatibukan nga atong matilawan sa gingharian sa Dios mao gayud kung kita atuan na makig-uban sa atong Ginoo didto sa iyang gingharian. Igsuon, ang mayong balita nga maong pulong ni Jesus, ang iyang pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab, akong pasalamat ni Father Jason Panagiton, ang atong ekonomos dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Pasalamat tungod kay siya naghimo gayud sa iyang trabaho isip ekonomos. Busa ngadto ni Father Jason Panagiton, salamat. Ang tanan nako nga mga kaabag gikan ni Father Ondo Roma, ni Father Diding Aguilar, ni Father Marvin Osminia, ang ako nga mga naagian nga mga ekonomos, maayo gyud kaayo. Busa salamat ug gipadayon usab kini ni Father Jason Panagiton. Duna di lain nga pamaagi si Father Jason Panagiton tungod kay iya di ay nga gibutang sa iya nga Facebook page
ang bahin sa GCash aron makatabang sa Archdiocesan Marian Shrine sa Kuta dinhi sa Archdiocese sa Ozamis. Busa imo lang tingaling tan-awon ang Facebook sa Archdiocesan Marian Shrine sa Kuta, ug imong makita ang iyang GCash dinha. Usbon ko ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga birhen sa Kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa dili pa ko mutalikod, ako na yung pasalamat ni Father Jesse Langgam sa iyang mga nahimo din sa Kuta Shrine. Ako pong pasalamat ni Father Ariel Egaw, kini silang duha mo eskwela ngadto sa Manila. Atong giandam silang duha alang sa atong seminaryo. Kay gikinahanglan man gayud nga dunay gitawag og muhimo og MA nga maka-licentiate kay mo nay requirements sa ato nga eskwelahan. Mo na nga ato silang gipa-eskwela o kining ang mga kaparian sa Archdiocese sa Ozamis mitabang sa ilang pag-eskwela ang ato nga mga amot sa atong mga kaparian. Busa salamat kaayo mga kaparian sa Archdiocese sa Ozamis. O kung kinsa katong gustong mutabang sa mga lay na nakadugog nako, sulti ilang si Father Jason Panagiton o kamo kining iyag yun mabutang kay doon naman tayo special account alang sa further studies of our priests. Ako po nga kining pasalamat sa tanan nga mibulig na binagyaw dinha sa Kuta Shrine sa dinha sa nila ni Sister Marichu og ni Tiro o sa iyang asawa ug sa tanan. Ako pong pasalamat ni Father Edgardo Ponce ug ni Father Lani Sereno kay mitabang sila karon alang sa mga galastuhan usab sa kining funeral sa mama ni Father Emmanuel Pudyutan, ni Father Emmanuel Pudyutan. Busa ngadto ni Father Edgardo Ponce, ang kura paroko sa St. Matthew Parish, Aluran, ug ni Father Lani Sereno, ang re-elected nga presbyteral president, ang Presbyteral Council President sa Archdiocese sa Ozamis. Salamat kaayo Father Lani Sereno. Ug ninyong tanan mga kaparian, salamat. Padayon kitang mag-ampo, padayon kita nga maningkamot nga motrabaho alang sa gingharian sa Dios. Siya nga mag-ampo, giyahan sa Ginoo. Siya nga mag-ampo, lig-onon sa Ginoo. Siya nga mag-ampo, maoy pamaagi aron siya makapadayon sa iyang paglakaw padulong sa gingharian sa Dios. Usbon ko, maningkamot kita nga mag-inampuay sa usag-usa. God bless, mabuhay tayong lahat.